Mabilin ako, no, ano pa man. Mga marabason ini, mapakarari naman daw ini. Marabason. Susurusog ini sa mga kabataan. Pakarari naman pati sirto na ini, pakarari na ini. My God. Ha? O sige, sige. Sige. Ako doon na. Mga parapas. Ayan. Ayan. Mahangin. Ayan. Lakad match. Mga bata, magbaraba ka mo. Baba. Magkahuruslog nga ni ka mo doon. Aray ko. Pero man, barako na didi. Pero man, no, ang barako na. Kapoy na ba? Tapos nagurampa. Rapayo. Ay, salamat. Magi-agi. My God. Oh Lord, please forgive me. I don't know what to do. Kami na pag... Ay! Sorry, man. Sorry sa istorboing. Ay. Lapok yarn. Salamat. Uminano doon, may party. Makikaong kita sakto. Nagutom na ako. Makikaong kita. Aray ko. Hoy, mahulugan ka mo palwa ho, maradag na yun ho. Maninol. Dala ka, dali ah. Kay mahulog na ang palwa. Mahulog na, aray ko. Ay, dali. Aray. Nakiagi man lang, grabe man kayo.
Kukwentuhan ito. May gulay. Sana all purpose. Bulan-bulan. Oo. Ay, dili ko ara every 3 months sada. Quarterly ha. Bye-bye. Wala pagbaraba si Ragrisa. Ayan. Gala-gala. Medyo madulas-dulas, maurahan las. Ang agihan, may gulay. Maurahan las. Maudyot ito si ano lote pa sapato. Aray mo. Wala na. What time na? Ala, alas 10 na pala. Time so fast. Time so fast pala. 10 na, 10. I found the love for me. Wow, beautiful. Oh, ilan ang paglibot minimum ang pagdebo mo. Bakit ba pag nagluwas mo ng mga ugat? What else? Bulan man inabot sa to, kaya di ko maramang ko na ng posisyon ko pag-isda. Natanggal ang puso. Ama na inol hagi sini ho. O may tandaan na kita na hagisan ho, yadi ho. May bunga. Hindi, pag mabunga yun, makadiyon mo yun. Ginugon nyo, saan nag-ano ka? Napalakat kami ni Mana Inul pag may tambis. Ah, grabe, nagsarag ka kita sa Bakilido na. Ano pa, dili? Tulad tinawa. Kapatay magitiya. I'm here na. We're here na again. Bakit? Ang masaklap is wara dito. Good morning. Good morning. Good morning. Matimbang. Oh, wala. Si Rize. Si ano? Si Mikaela. Ha? Oh, matimbang ko kanina. Ba, kami naghahunting sa mga bata. Naghahunting kami sa mga bata. So, ayan, matimbang muna kami. Ikakat muna natin ang ating ano muna dito. Kasi medyo masilang bahagi ang ating magiging charot.
Going home. Going home. Next proceed. May nag... Kung nakuring, wala ato. Kahit para dili matuna. Oo. Ay, ganun ba yun? Ala, kulang sa ano. Ay, kahoy na ganyan manimalay. Aw, kaya kumano na ito. Ay, papa niya. Papakalaman. Yes, we're going na. Next chapter. Next, station. Hindi. Last na to. Need to break time na because we walk a lot. So, ganun. English. $2 yarn. Post mo yun ha. Yeah. Pause ko to. Kaya na sira. Ayan na, ayan. Ayan, di ho. Uy, adi na pa di na kami. Saan ka? Balik. Mapakarin ka. Ay, adi na kami. Baba na, adi na kami. Masagga pa kami. Isipon mo. Si Jana na si Kwan. Ikaw, para Grace. Kay man arani. Kaya to sa purga sa to. Nagpapangit lang. Nagpapangit lang. Ano? Ha? Ay, nagpapangit na yan ha. Injectable siya. Come on. Next na. Ay, bahala na. Nakakita na kita. Hindi na kita. Bye-bye. Next, na kami. Proceed to the next station. Salamat! Thank you! Pasiguro ha, daradangin tiran. Timbangan, high school. Panigurado. Yeah. Sinakan mo rin ko, di rin ito pwede na diday. Di. Kaya saday-saday. Na rin. Ang premature. Ay, oo. Nano yato? Ay, makapot daw akan, ma'am. Yes. Kung ang premature, ang birthday talaga niya maunaan ko, diri sa pang ngaya October 28, dapat supposed to be ang December ang Birthday niya. birthday niya. Dire, mauna ng birthday niya. Yun ang nagluwa sa ano mo. October. Oo, mo ng October birthday niya. 28. Premature nga lang siya. Kaya mo lang linuwasan si Manay yan. Linundan mo niya. Wala to si Manay. Wawa man. Kapang man yan. Ayan na. Kung Ayan. irog man si Ay, puy. kung irog man si Mary Anne Grace na sige amo ang subi, mayad ha. Mm. Ano, ito na timbang sa to, nahan. Oh, I forgot. Kaya nga ni. Parang ano, si Beria to no? Si Beria to. Hi, ay, scientist. Ayan na. Di ba yan kita magi? Diyan kami daw. Oh my God. Ah, kay dili pwede ang ano iba? Hindi kita? Ano daw na kaanto sa Hindi kami. May ka. Ito na kami. Ayan na. Ayan na, ayan na. Mas kinigin mo nga niyang vitamins. Kung dili mo man ipapakaon, wala man. Aray mo. Ayan, vitamins. ano man lang ang vitamins eh. Suporta. Na pagkaon. Ara mo, tigagana. Paano tigagana na bang kaon ng bata kung wala mang kaunon? Aray mi. Kung dili man ipapakaon, mas kinay kaon. Kung dili ipakaon. Ayun. Kainin ma. Ano ha? Luway-luway. Bakilidon. Aray. Piradarurus. Piradusay.
Parang sinumahan pa ako din nini. Ay, mama baya o, naglinok po. Si Manaylin. Pila-pila. Pila. Wala to na to kay di rin pwede mahuli ang ano. Ang ating mga pa na may ano natin. Pinaka-importante sa lahat. Ang isa sa masisipag na BHW natin. Ang barangay Bagsangan. Ah. Grabe na paghiring mo. Grabe na paghiring mo. Grabe na paghiring mo ha. Wala ka din ang pasakay. Bulod pa lang yun. sa bulod pa lang po yan. Sa ano pa lang. Sa ano pa lang po yun eh. Sa bulod-bulod pa lang. Sa bulod pa lang niya. Wala pa yun sa pasakay. So ano, abangan nyo ang susunod na kabanata. Pag pinukong na ko na, dili na pag pinukong. Ano na? Pagoda na. Pagoda na singkasanggayan. Nandito na kami kara. Tita. Tita! Ika, where are you? We are here na. Excuse me po. Ate, may malamig ka po na to. Bahay ni tita. Pet dog nila. Maski din yun Rest muna, break time. San na ihim nga di. Nano yun? Bisang linya. Ano si Manaylin? Thank you. See you next episode. Dito ka na, Rulayay. Pakiabangan Susunod na ka ba na? sa susunod na kabanata. Tabagis Manaylin.